Pagbarog sa insakto. Kini maoy istorya ni Mayor Michael Rama sa iyang pagkasuspenso atol sa iyang prayer rally nga gitambungan sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Matod pa sa mayor nga pagkapaita basta mobarog ta sa insakto. Nibarog kuno siya sa insakto og mitingog. Unya pangutana. Insakto ba day nang dili mo manwildo og napo kabuan? Insakto ba day na nga inyong gilisod-lisod og maayo ang mga empleyado sa Cebu City Hall? Asa may insakto dihag dapita? Matod pa ni Mayor Mike Rama nga sa ika-32 katuig niya nga pagpanerbisyo, puros kuno siya trabaho, puros trabaho og wala siya magunahuna og magpurwisyo. Wala sa mamwirisyo sa laing tao mga kabombo. Unya pangutana, kanang upat ka mga empleyado nga gipang-assign or gipang-reassign sa lain nga mga department, wala di ay na sila na purwisyo. Matod pa sa mayor nga giguba kuno siya o pag-ayo. Giguba kuno siya pag-ayo. Grabe nga pagkaguba. Hoy taphaw, ikaw ray nagguba sa imong kaugalingon. Examine yourself. Ang imong mga desisyon nga gihimo, ang imong mga decision making murag lagpas naman kayo. Basin epekto na siya sa residyo. Kamo ray nagguba sa inyong kaugalingon. Kung wa pa ninyo gilisod-lisod ang mga empleyado diha sa Cebu City Hall, kung wa pa ninyo giapiki og mayo, kung wa pa ninyo gilisod-lisod, di unta mo mapailan og kaso ngadto sa ombudsman. How naman good mo kaayo? Mura na mo kinsa ba? Napay magtiayon nga Rosel, mga dagkog ulo, murag nasudlan og hangin. Maayo man ang tusdikan. Kung wala ka masayod Mayor Mike Rama, nga gipang-reassign di ay ding mga empleyado sa lain nga mga departamento, unya wala masweldo og dapo kabuwan, sa ato pa di ay giluto di kanila sa imong kaugalingon nga mantika. Unya, ngano nakapirma man ka sa ilang reassignment? Wa ba ka maluoy Mayor Mike nga ang imong empleyado nga si Saibil Ann Ibanez bag-o pagalit ng anak, napay bata gipatutoy apan gibalhin nga to sa Operation Second Chance o gipa-duty pagyud og panggabi. Ginisud-isud og maayo sa imong mga sakop kay bawo kana o wala. Kung imong langga malo pananglitan, kung imong langga malo pananglitan, mao'y padyutihon sa Operation Second Chance og panggabi. Bisag napay bata gipatutoy, malipay kahakana, malipay bakaana. Matod pas mayor nga mao kuno nga nagmarcos Duterte siya aron di siya maigo sa crossfire sa politika. Apan karon naigo lang kuno siya gihapon. Kung wala pa kami tambong sa prayer rally ni Duterte niadto pagka February 25 dito sa SRP, di jud unta ka maigo. Nitambong manggod ka. Nitambong manggod ka unya nitabi pagyud ka regarding sa People's Initiative, pwede gi igua. Pwede yung igua. Nya matod pa sa iyang pagtabi dito sa kini ang prayer rally sa mga Duterte sa SRP. Ang People's Initiative kuno kay dili kuno People's Initiative, ang tawag kuno kay Congressional Initiative or Congress Initiative ba to? Kay ang mao kuno nga initiative dili kuno gikan sa mga tao, gikan kuno sa Kongreso nga mga kaalyado ni Presidente Bongbong Marcos mga kabombo. Grabe nakatabi, nakaantog og maayo si Mike Rama dito sa prayer rally sa SRP. Do you think nalipay si Presidente Bongbong Marcos ato? Ato mga tawhana nga nikopot og microphone o niya nitabi ibabaw sa entablado diha sa SRP ato sa ila karuga prayer rally mga kabombo? Di naman to prayer rally. Puros mo to pagpangaway mga kabombo. Ang ilang gihimong pangan sa activity prayer rally. Pero kasagaran sa mga guest na speaker nga mitabi dito, ibabaw sa stage mga kabombo, siging pangdaot, siging pambira ngadto kang Bongbong Marcos mga kabombo. Do you think nalipay ang mga Marcos niadto mga tawhana nga nikat-kat ito stage para mutabi mga kabombo? Yan nakita sa ombudsman nga dunay igong basihan, dunay igong sukaranan ang reklamo gipasaka batok sa mayor o lain pang mga kaubanan sila si Attorney
Colin Russell o iyang asawa nga doktor nga si Maria Teresa Russell mga kabombo mo nagipaubos na sa preventive suspension. Unom ka buwan, samtang pending pa ang investigasyon, gipaubos sa preventive suspension para dili maimpluwensyahan ang ilang kaso yatubang mga kabombo. Kini man gud si Mayor Mike Rama murag hawd na kaiba. Murag si kinsa ni dako ang ulo mga kabombo kung mulakaw ang tiil halos di na mutug pagyuta. Kay nasudlan og hangin ang ulo mga kabombo. Sayang paminaw mga kabombo, di na siya mapildi. Sayang paminaw ba? Di na siya mapildi. Paistoryahon, maayo kay paminawon. Pero laktod pagka-istorya, kutob na po sa istorya. Wa sa buhat, matod pa ni Governor Gwen Garcia, buhat mo'y pasultion, dili sulti mo'y pabuhaton. Si Mayor Mike Rama, daghang istorya, wa gibuhat mga igsoon.